Kung adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpado sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultiho, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaan, to err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humano, and to forgive is to divino. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga muhatag o kamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkakuliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtog sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Si Kanginang Trifon Morales, and then may partner ka po diri, wala na si Randy Tayag. Kanuna gini mag-uban, di gini magbuha, basta rin yung programa. Okay, importante rin ginato mga kay galaan, mga kasama. Kini yung asap, always say, april ang pag-apo rin ginato unang-unang ganito sa atong labang mga importante ginato na. Kini importante yan ginato. Okay, thank you, Lord. Si Mugyata ka namang grasya sa matag-alam. Pasalamat sa kanilay. Pag-ampo, di ginato kalimtan. Okay? Then, ako sa rin i-shout out sa nilipita na isa kung saan kasi gini paminaw na to. Kaya yung Luke J. no? Yes, datag. Is maminaw gini na to. Gatos ng Shasha Store. Yes, datag yapon. Lapon-Lapo City. Kaya agad na Agos Tricycle Drivers Association. Katagan mati din na to ka na to. Ang mga drivers magtapo gini ng tindahan na ni store, no? O, tigamitan na ba sila set liniment oil? Di na sa malit anang suri-suri diya, kanang butikap. Ari na malit ko sa butika. Bisag mahal ko na basta ang importante yun nga epektibo yun kayo. Set liniment oil. Yung kaniato panyaman. Ako na sila ipasabot niya na nakibawa na sila. O kanunay sila na malit sa set liniment oil sa butika na yun. Dili niya na dagan-dagan isda. Okay. Thank you kayo sa inyong malit. O nga tusap sa mga katawan na napita sa Agos o kaning atong mga silingan na napita kung may parentiyan sa mga asawa Kim na kaning mga lawaan and then mga sigarilyo. Thank you sa inyong pagpaminaw. Thank you. Okay. Nga ito, nagkaroong sender, no? Itong pagtatampo. Usan sa mga kalalaki, magpatago lang sa nga misyon. Kinikibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Nagsunan ang atong sender, si Mission. Matod pa nila, basta asawa ko ng tambok, wala butlitan niya. Mayong pagkagaam sa bana. Pero, kaya mo sitwasyon ay, kaya nambok akong asawa tungod sa mong away. Pero aron ninyo yung masabtan, ako problema no, sugdon ako sa pag-iinan niya. Kadaganta sa kong sabtang, patubabo taon, bigda taon. Yan na, ano kaya sa maayo, ano kong sista, pilap kanik buwan o na maayo ng sistahan. Kung ipaayo, di masan maayo, ano kay, lisod man ayuhon kay, huway lubag, huway tikla, saan pangalan ni, basta mauna siya. Tatsi, ayun na. Kanilang, nilang ko sa akong minus one nga gamay nga speaker. Kanibi, ipili ko ni. Kanibi. In my heyday, young girls wrote to me. Everybody seems to have time to devote to me. Everyone I saw all swore they knew me. Once upon a song, main attraction couldn't buy a seat. The celebrities were dying to meet. I've had every accolade bestowed on me, and so you see, if I never sing enough,
It shouldn't bother me. I had my share of pain. You know my name. If I never sing another song or take another bow, I would get by, but I'm not sure how. Always pushing, but you love it all. Do you have to learn to act like you're above it all? Everything I did, the world applauded. Once upon a star. Frame citation hang in every wall. Get a scrapbook full of quotes I can't recall at all. There were times I felt the world belonged to me, and so you see, if I never sing another song, it shouldn't bother me. I had my share of pain. You know my name. If I never sing another song or take another bow, I would get by, but I'm not sure how. La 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 la. Ay, yun. Aga? Unsay nito mo? Awas lang natin. lang niya ha. Magsit ka ron. Ay, kung ako talaga kisabot ko. Chef. Usa po ito, napilong na itanin mo. Niya, katakanta na tari. Bagam na taong si Bilyani Kalakihat. Ay, pagkidor. Oh, kaon lagi ka. Surang-surang dia kaya disabot to lagot ko. Oh, Lagot ka niya. Porti ni mo makaba. mabuo ka. Upon ko magaling apil ni plato. Lagot ko. Okay, unsa man. Sige po, unsa gisabutan ni mo? Lagot ko. Eh, batay batok ka taon ka na nga no lagi. Kaya naglagaw ko ba sa tukiro kasi kuko. May tawag na ko. Nya. Ingnan ko nga hala ka cute sa baboy. Nya. Eh, kung dito ba? Hoy, bunsa? Sa ba, buta ka? Kita kang kiro na akong ikuyon? Nya. Ito ba ginoon ko nga? May ikaw akong iingnan ang iro man? Klaro kayo mukhang bukal. Di ba, pida? Sila mo, ibig sa tinuod kag mayo diya nga ano. Naglakak ko sa taon ka. Ay, Ito maglaag-laag. Ano ko sa skena ka, magpalit ng karne. Parasot ka na ito, Ros, panihapos. Pagduol ako sa nilang karne, diingan maninuon ko nga. Hoy, tabok! Matay mo, batil baboy! O, diya. Ako gito na. Ako gilan, tarong kong sangpin ha? Naabay ko nga. Ito ba maninuon ang kapwa ko? Hoy, baboy, alit ka tambok! Kataon. Pero taon na yun eh. Ay, hanggang. Nakakatao. Tingali ko siya magkailan mo. Kinsay mo ba na? Wa? Oh, may rasan. Ano nga, Blake? Kung saan ka rin hangtong na ko. Ikaw ba mas nila no? Kahit blood, huwag yun mo tao no Ay, eh. laki ko ko'y maglagot. Eh, kailan na yun ka na kung unsa ko kung maunay masukok. Eh, ba't natin kakawal eh? Promoan sa puti. Ay, kaon niya. Ay, kung sa buka. Eh, ba't ba? Saan may kununan ako nga? Pulo sa mga limog ko. Buka na lang na. Oh, saan na ako pagkikido? Talimog ko. Laki nag-usap, laki Oh, usap. saan may pagkakidors ka? Inani ako ng asawa kung maglagot, basta ako higlam mo itawan, basta mo na masuko. Mo na, nabalag ka ako kung masuko na ni.
Protein. Tuman na ba na ako? Bihas ng usawa. Nagkat kitong sulit ang pili. Order kayo nawang nahuplot mo tayo. Kaos ko kasi. Kay guwapo si Franco sa chicks paborito. Isang kulay pata, si Camille. Kung mo pirmi moral kanse ko ni pirmi na ako ipapas mo ni kilakiha. Kay pirmi mo ng sun at bike. Hay. Pre, Oy. Oy, pre. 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 Oh, pre Nicos, daan na. Oh, niyam lagi dahil mo din niyam ang mga legit, Sampal. The legend. Ganito sa mga legend. Anong itawag mo na siya dalitin, pre, ha? Ay, maayo man kay taon ni mo. Kinangiligan ni mo duwag takian, bagol siya to. Mao ni pirming hago taon. Ako ba yung pirming hago taon na niya? Maay kini mo takian, pre, tato? Oo pa, pre. Grabe kini. Kuhan God. Ang saban, pre, sa amo agong panahon, pre, sa gagmay pa kami may pirming magsangka taos takyan. Ani bagol, siyatong, bigs, unsa pa na diha. Weapon sa disgarter. Kuyawa ko din. Labi ko, ani, pre, maayo, taon kini. Labi na sa disgarter, pero na, pre. Kuyawa ko din, pre. Atagay lang sa tabi. Asa naman di ka? Asa Ay, hindi ka? ko galing, pre. Gurus ko usawa taon suda sabo. Wadi ka binili, pre. Ay, magbilin ko. Nga doon tao magbili na, pero ang gibilin taon, magbili na siya usahay. Kanang masuko siya, magbili na siya sudan. Sudan may pahimugta na. Ang ako, bukog ng taon, ibili na niya. Mga ato lagos ka niliriya mo kaon taon. Ayaw na lang, pre. Ayaw lang ato. Di mo kaon nga rin. Ha? Kadiyo to kayo magkuha ko. Lingkod lang sa dahil. Okay, okay. Oh, kadiyot na ana. Ay, kisang kami. Say ato. Uy, mariid na. Pastilan ikaw mong gudi aning nasuroy. Kasi kauban mo. Ay, ako na, Mari. Uy. Ay, di ko magdugang, Mari. Agita lang ka. Oo nga naman, nasabay ako ikaalagad. Ay, kuanwa, Mari ka nang kuan pa. Karong Sabado, Mari. Pangatong mo ni Pari sa bahay, ha? Kamu ni Pari misit pa. O, asa din si Pari? Naambot og asa to. Karos ato mali, karong Sabado. Oo, Mari. Ay, birthday man gud na ako, Mari. Unya, ipadadaan man ko sa akong anak na tuwa sa gawas para hikay sa akong birthday. Maong pangatong mo si Pari, ha? Ay, oo, uy, adto mga itabisang bunyag lang. Samot na gina akong birthday niya, ikaw pagyuin. Oo, Mari, oy. Unya, pilangan ba ni ako mga bisita, Mari? Kamura gyud, Mari. Unya, o, dili man mo tunga ang uban. Sao na lang ang inasal nga to. Kisa pa may mukaon, nga gabay ra magbisita. Dako ra bang inasala ang ipapalit sa kong anak, Mari? Uy, Ay, sus, ay gina problema ha, Mari. Ako pa. Huwag tayo gipalibaran nga imbitasyon. Kasal, bunyag, patay. Unsa pa na okasyon, basta okay. Basta mga imbitar lang, huwag gipalibaran. mao ba, Mari? Basta lang mailan na sa gyud sa lawas, Mari. Ay lalag tagda akong lawas, Mari. Kay mao na magid ni. Nabilong naman ta sa pang heavyweight, Mari. Oh, unsa, Mari? Ay, ayaw ka pala ka, Mari. Unsa itong orasan ni... Unsa may orasan mo pa doon sa inyo? Unsa man mga dlaon, mi? Sa rekadlaon, Mari. Uy, mga tupang mantaan, ha? Bas ganahan ni noong ko, anak, Mari. Ka na ba mo'y magtanaw ba? At least ka na di ko maikog ba? Ay, dili ba ang buta kong ipasabot, Mari? Wa pa maluto ang sudan, anak. Ay, di ka kadlawon pa man. Hala, nalimot mong ko, Mari. O sige, Maria. Basta mauna ka, Maria. Dadalang niya si Pari Misyon. Okay, Mari. Why problema, Mari? O sige, Maria. Arin ako. Maghuwat ko ninyo dito, Maria. Okay, Mari. Ay. Bida, sad. Kita pa manoy hagitong kaon. Bisan pagpiyungan. Pagtay bitang mga reklamong mahurot ang sudan.
aga. Oh, nangumpra day ka ga? Kuhan, para ni sa ato konsumo ka. Wow! Sus! Uy, mo gina akong ganahan ni ka. Bahala gwa kay sinugatan basta kiti lang groceries. Kung bati na gid kaayo ni. Yun ako sila na mong gikumpra. Tadawa lang diya ka. Okay. Uy, sagod ni. Pulos man na sardinas imong gikumpra taon. Uy, kasi pagtuunin mo na ako. Kasi pagtuunin mo na to, nasunugan ta. Dili, kada lang ako kumpra produgen paurot ba. Ang nagkatag pundo ba kay sardinas, di mo kay kahingaon kay kabuyon mga. Naunsa naman taong ka, uy. Muna kakaila og unsay baboy or manok. Kaila, oy, pig o chicken. Unya nga nang pulos sa sardinas imong gipamalit. Mo ram ni mga 4 taon ni wow, biya ka ngawati budget taon ha. O pa, dayo pa kay sweldo. Ita ay. Ah, Kapoy diha na, uy. ay nagkasukoy na unsa. O kisa may dili masuko, ha? Nga nahibaw magiging kabuhiog ko na sardinas. Nga daw wa magkamagsulti nga mangumpra ka kay ako lang dato'y mangumpra. Ano, kang kanang Bida! Kay umayag iti mong sos! kang kalma lang bitaon ko. Taon suko taon maluoy ka. Kaya nga naman, ha? Kaya nga naman pasuko ko, mapalaga! Di man ka. Bida ni mo! Huwag yung kay... Bebe, pag-abing sardinas kay mukha ko! Igotong ka? Pag-uwag ka! Katawin niya kay huwag katawan mo! Ay, wow, oy, nga taon buot mong ko, porbida. Kuala ka ng malipay lang gani ko nga magtanaw ni mo nga mukaon ka. Kaya di ka ganahan mukaon ng sardinas kay kabuyon ka. Kuya, sakit ka na gang. Na, samot maglisod at ana. Kay wara mo taon tay kwarta gang. Naurot ra ba taon akong pangumpra dito Oy. sinan. Sunod gani ba ako'y mangumpra, ha? Ogang. Sige na, pag-abing sardinas kay mukhaon ko! Kabuyon ka na. Sos! Asa rin sardinas lang. Kanang apong mintin, kanang way gawas-gawas. Gawas ikaw sa gang. Asa Okay. ka ni? Oh. Ano, lagyan mong mintin, 555. Ay, baby. Check it. Gawas. Imintin ko ng numero ha, huwag yung gawas-gawas, leche. Gawas ikaw sa ay. Ikaw sa rin. Kung sa man, napilihan ko na eh. Kanang tulo. Ano ba? Sigam lang mata mo, reklamo ka, kanang tulo. Usar mo tayo. Kung reklamo, baka kakapoy mo. Wala kaya reklamo lagi. Ipusong ko ni uban ha. Iputa ng uban niya. Oh, nga doon ko taon. Reserve na. May reserve pa, Provida. Kidort pa. Isapot ko sa kong asawa, kanya kay gisapot ba, disgrasya hinoong taon sa dinas taon. Hasta pang reserve taon, na pornada pa, Provida. Pagkapaitas sa waha taon ako. Pero may kong mapusoy taon. Mao nga ning kamot lang gyud ko nga di siya masuko kay masuko to ni grasya bahaw inununang bulinaw basta naa ni na onya dito mi sa ilang mariit na kay imbitado lagi taon mi siyang birthday. Happy birthday, Mariig na! Salamat mitungag yung taon mo. Mutungag yun, Marig. Uy, mutungag mga itabi sa buwa imbitara. Sa mo tag-iimbitar yun. Mo ba, Marie? Sa awa ni mo, Marie. Happy birthday, Marig. Ay, Happy salamat. birthday Mare. Ay, salamat, pre. Dali mga riso, dali, dali. Ala, daghan na kag bisita, Marig. Ingon ka kay, huwag kay bisita. Wala kita, Marie. Wag ko magdawam ani Marie nga mo ari ni sila nga wa man ako ni pangimbitaran uban. Uy, nanuma malang ni kalit. Ay, mauba. Ay, dali mo, Marie. Pre, Marie, dali, dali. Salamat Ako, dali. Salamat Mare. Tanaga. Musuta silang Mariig na dali. Pinakul baan ko ani. Di ba kani sa punto ro ng mga sawa taon. Sige, sulti ni mo diya. Unsa? Tausa ka? Yaw-yaw ka ba? Wagang. Atatanan. Ay, kamay kang Mari ka. Gakalabis inasal ka. Naghapas lamisa ka. Niya nagtangag pag yung apple ka. Ikaw. Ikaw na yabag ka na pag ikaw. Asawa ko mo. Hinay lang taon ka nga. Ano na agang inumdumi ang 170 over 110. Balik ka na numero ka. Inunsa mo na pagsigurong haidar kami. Toko mo ka ng numero, oy. Uy, masuko ka sa neto. Bitaw ka. Mo, iti bilhan na blood ng tao eh. Kaya masuko kang dali. Sabi ay, sigurado kang haibad ko. O di lang dyan ko na pagkatog mayo. Ay, di, uy, anong taon? Ay, sigurwal-bawal. Ay, mura pataya. Masag diit ko, magbukot mo nung ka na ako. Kalma lang. Hey, Lord, ay, may pagwala ka na ako dad-anak. Puya ni mo, oy. Mura masag yung imong gasto. Hindi ba imong gasto? Ay, lagi ka. Sorry lang yun kang ha. Sorry lagi. Ay, lagi suko. Hey, Lord, ay. Boko, trino. Kagahal-hal ka mo na diyan. Pangkas ka. Ay, tukor mo pa yun sa lamig sa amara. Tuwa sa inasal ka ng pak. Ang kuy, wanang inasalan eh.
Wag niyo mo ni. Kung baan ko na di. Hindi ko ito sa hurutan niya. Kadak ko anang ginagala. Uy, Marie, nakuha na mo sila, Marie? Oo, di ana mare. Kini day takop sa kaldero ay. Oh, walang plato? Takop na mga gudas kaldero imong gigamit. Ay, Marie. okay ra ni mare, di man problema mare. Pagawa nito lechon, Ay, Marie. di ana mare, gilaksin na akong dunggan. Laksing dunggan. Oo, pagawa nito lechon. Di ana mare, gilaksin na akong dunggan lagi. Ha? Yung ganda mo galaxy, Marie. Yun na. Uy, ang tipuok malagi ng uol sa inasal, Marie. Ah, oo, ay, dunggan naman na to'y akong laksi o niya paglungi na akong dunggan na dam mo, mare. Ha? Nya, lisod man ako miuli, mare. Laay masad kayo tan-aon nga kanang magkuan, kanang magulit ng sudan, baka gikamot naman ako. Abi pa lang. Ay, okay na, Marie. Okay na, Marie. Doon may imbutido, Marie. Ay, di na, mare. Nagkuha kong 8 kahiwa. Wow. Oo, 8. 8 kahiwa na akong ginamari kay maikot ta, mauho ta. Ay, lumpia siya nga, Marie. Ito ang may kuwan. Ah, di nagkuha na sa kumare. Hasta chicken curry o fresh lumpia. Wala kinay bam eh. Ako lang balikon, Mare. Hasta beef steak. Di masagod basut ani takop sa kaldero, God. Sige, Mare, ha? Aris ako, Mare, Mare. Salamat, Mare. Sige, sige, Marie. Mahulog to niya? Ay, pasiguro itong buwan ni pare. Uy, Maria! Nangauna mo? Ginoo ko. Kadagan ko na. Saba, Agapasaan kang bukid ka. sabay. Wa ang kakarating ko, ha? Ay, pagbuot, hindi ba ni kami mukhaon ako man? Magsaw na ta. Ha? Ano ba yung si magsaw? Pagkuha itong imo kay sakto na pininako, kuha pa mag-ali ni. Tibuok os baboy kay nasal imong hurot mo sa ninyo. Ayaw pagbuot kay di kini mo gasto. Ay, pagbuot na sila. Nawawa na sila imbita, ha? Kita gi-imbitar ba ta? Eh, kuha ko itong beef stick, be. Huwag katong iskabitsi. Magdali! Sa tinuod lang ko, liod ba ito si gayon na taon? Kay murag ako'y nauwaw taon. Ipulative yung naghan na taon. Ikuwang sundan sunod sa awakan kung kayo mo ha. Ipananaw ko taon yung mga tao. Nung ako taon nauwaw taon, ano niya akong problema, te pres? Ba mo sa ni taon siya style na niya? Kay lain mo kay ba masuko, budak ko minuog mayong kaon. Nya, tambok na daan. Makita ni mo nga, katawan taon sa mga taon nga, nagtanaw nga, 14 naghana yung gidagi so niya sa tabos kaldero. Nabalaka ko ani nga, basig si Bak ko, batakihon taon eh. Usaon ni na ako taon siya. Bida, sakit ba niya nga kung masuko, dako kay kaon? Ha? Kay murag, ato niya ipahungaw yung kasuko sa kaon. Usam ni siya, oy, paliyog. Tapaggitaon ko ninyo, bi? Unsa man akong buhaton niya akong asawa. Unsa man kung kamoy pasultiyon. Miss you. Good morning, Lord. Thank you, Lord. Very salamat sa May adlaw. Sa tanan nga naman tinamaroon, may adlaw, salamat sa kanunan ninyong pagpaminaw ka na mo. Good morning sa ni Kuya ni Pipito, ni Kuya Aldin Diaz o ni Sir Kapitan Ray Marimon, Sir Ricky Asnar. Good morning mo niya, Sir Ricky. Sir Joy Asnar. Talister Daan. O ingon man si Mayuli Daan. Remember, Yuli Daan. Dongpang Kuis Pares. O salamat kayo si Parisilyon o si Romariati, Dave Tumula. Dave Tumulak. Thank you so much kanyang tanan. Dr. Boyla Belia. Dr. Boy, salamat kayo. Labi lang yun ni Cap Graymar Barite. Good morning. O si Sir Dong Jose Avillanosa o si PG Avillanosa. Mga anak ni Congressman Pipo Avillanosa. Good morning yung tanan niya. Alex Lara. Pre Alex Lara, salamat kayo og ni Boy Editor. Oh, salamat kayo. Boy Editor diha sa Bohol, salamat kayo. Thank you so much you kayo. Salamat. Nya. Ate Pres, wala na Ate Pres. Pasalamatan ako tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Banyawan Herbal Capsule, Sed Banyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Banyawan Herbal Capsule with mangosteen. Para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar. Ngaong ayaw yung sipyada kada adlaw pag inom Sed Banyawan Herbal Capsule kada adlaw yun.
Sa budag, sila pagkabukaon sa imong pamahaw, inom na dyan sa kakapsula sa said Maniawan Herbal Capsule. Inig paniuto mo gyapon. Sa dili pagkamukaon sa imong paniuto, inom dyan sa kakapsula sa said Maniawan Herbal Capsule. Inig panihapon mausap gyapon. Tumargo sa kabuok said Maniawan Herbal Capsule, una kamukaon sa imong panihapon. O sa tanan na mga kaigsunan, salamat yung kayo ninyo sa paghibog number 1 sa ato ang Seed Liniment Oil. Ngayon mo sa Seed Pharma, ang gyapon na po sa Seed Marketing. Kay maog yung kani ang original nga huwag sa tupanot, pamahol panakit sa kalawasan, varicose veins, kani mga dapi-dapi na ito nga magsakit, dysmenorrhea, kani mga kuto sa kabataan, o kani mga kagid-kagid mga paso. Ato na nga plasan sa number 1 nga plus Seed Liniment Oil nga nara ninyo mapalit sa butika. Kinahanglan nga sa butika rin yung takay. Lisod kayo ng anatas mga daplin-daplin or ka ng mga ipagsuroy-suroy. Kay ang original yun nga Seed Liniment Oil na ara mapalit sa butika. O salamat yun kayo ninyo tadan sa paghimog number 1 sa ato ang Seed Liniment Oil. Thank you so much mga kasama na mo. Bam! Ibalik na ang number 1 sa Celebrity Cotig Beauty Soap, no? With gluta tayo and papaya extra para sa itong pagpapwapa. Salamat kayo sa mga testimony na kaptan yun ako. Nangaligo sila dito sa ilahang banyo, no? Dito sa ilahang compound ni Father Jusana diha sa Alcoy. At pang sa simbahan, Father, mayong adlaw. O gingon man usab nila ni Reverend Father Makmak na Kurda Bacalya. Igagaw ni Goliath, yan nakaroon siya masay. Salamat, Father Makmak. O yan siya masay sa Cebu Metropolitan Cathedral. O gingon usab si Father Mark Sarati dili sa San Vicente Paris sa Sambagdos. O ang ilang mga choir, ingon man kadto mga member nila sa Sinod, murag seminar nga gimo. Ang ilahang mga staff, salamat kayo ha. Ninyo pa kami sa itong Celebrity Cotic Beauty Soap. Nabila ka ninyo diya. Gina Cometa, Elmer Camua, Ruth Rodriguez, Jasmine Bello, Peji, Maria V. Tiborelio diya sa Alcoy. Huwag yung manusap si Junel Perez, Irene William. Salamat kayo ang inyong mga nalaptang yun ako. Kikisabot sila mga batang nagmay nga giliguan. O, paulit, mimitin ka niya sa Celebrity Cotic Beauty Soap. Okay, salamat po kayo sa tanang mga tao ni former Kapitan June Ramos na nabuhat sa iyang Bigayan Foliar Fertilizer na inimos sa Eagle Cave. Thank you so much kayo tanan. O mga kasama, sultihan na mo ka ng tuksin, maunay mo daot sa atong blood cells. Kung madaot gali ang blood cells or function sa blood cells na to, madaot na gali na masakit tayon ta o mga sakit na sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst o heart disease o guban pa natong balatian. Mga kada adlaw kita minom o detox plus herbal capsule kay mauni siya tigtangtang sa tuksin sa atong kalawasan. Kay natural kini nga detoxifier, tigtangtang sa mga tuksin sa lawas, natural nga remedy, tigwagtang sa mga balatian, puno pag yun sa nutrients nga maoy makapaligon sa atong vital organs. Muinom tana sa wapatay kaon o sa kauras sa di pa kamukaon, usa ka kapsula sa usa ka adlaw kung wa ka kay balatian. Kung tuna na kay balatian, kinahanglan katulog yung kainom sa usa ka adlaw. Buntag udto hapon usa ka oras sa di pa kamukaon. Muinom ka na unya inan sa nato walongan to sa 12 ka basong tubig matag adlaw. Busa kung gusto ka mawagtang ka ng mga toksin sa imong kalawasan nga mo hinungdan sa atong balatian o aron ligo ng atong vital organs, inom gyud ta matag adlaw og Detox Plus Herbal Capsule, ang number 1 mo tangtang sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Yes. Sender ka rin lang Atong Cinder, Ate Pres, si Misyo. Very excited to have Oh, si Misyo taon. Animals Ang feel problema ang Misyo, excited Ate with Pres, them. no? Kay kaniyang asawa ko sa puto, They can akaon at fix his heart. O akaon mo yung paimuntan. Tantang mo kayo, no? O mo nang dako kayo ang asawa taon, pero buyag lang taon. Ang ako na aligrihan, kaya ito nitapong sa nag-birthday party. Dadi ang itangtang niyang dunggan. Nadati mo ko. Mauna. Ano? Kuya was Misyo, kay murag padung naman sapot. Ya padung rabas ka na na, tiyawa na. Padung nas ka na, patay na rin bukak yun nung inasal. Usa kauhan yung kikuha taon. Gusto takot. Kardero.
Buyag ko na. At ako ka, dili ko kay. Boy, dili lang siya. Mabuyag siya, kuya, wag siya mabuyag kay. Tungod kay, daghan mo kayo, itong katawaan pa sila sa mga tao-tao. Buyag mo sapot siya, sapot ko kadagan ng hapon. Oo, saon niya kuno ba? Mati-press ka ni iyang asawa taon? Di ba kuno maahay pa sa high blood or mo sa? Basi ka tekihon, bas binig na ti-press ba? Nga, sige kaon. Nagkakiki kaon. Pero pili tingali ni siya. High blood, uy, 170 taon niya, over 110. Pero dili pa ba ito? Dili yun. Nang mga wayos kan anan mo sabot ang hapon daghan no. Natambong silang party. Eh, okay mo badlungon, masukor, yun, musabot, kada kong kaon na Kaya ka ito nangompra yung banaw nga sa dinas, gay na niya nga, usapay pagtunay mo na ako na sunungan bata. Di man bago yung impra. Hindi ka nagkalipay ka. Di ba, sa mo nang karang subray mo kaon ba? Probably wrong. Sa Than they normally get. Pluto niyo, mauna. Ha? Ang Pluto niyo, Pluto niyo. Oo, kanya ka nang naangot singa niyong ang iyaha manggod nga dito kabalakaan sa bana. Gawas nga mo high blood siya yung ano kasagaran ng mga dako taglawas pa mo na prone kaayo sa sugar, mataas ang sugar. Tinood na ba, basta mo tambo ka batanon pa kay di ka idara ni mo sugar ron gyud ka. Ay sa kaya atong nagaano kamay nga giya. Kung ari ka sa kaalam ni Solomon kapitulo 4, versikulo 1. Sige. Mas maayo ang pagbaton og dalay kung kinaiya bisan kung ikaw walay anak. Ubo sa anak mo. Wala man silang isugot ka Atong usbong. Wisdom of Solomon 4, chapter 1. Mas maayo ang pagbaton og dalay kung kinaiya bisan kung ikaw walay anak. Ang imong dalay kung kinaiya iluhon sa ubang mga tao ug sa Dios ug painumduman ikaw tungod ini hangtod sa kangturan. Sa mga tawa magpaglusis dunggan gamang ko. Mao ni siya dok. Wari ka sa kaalam ni Solomon gihapon mo atras ta sa kapitulo 3 versikulo 11 versikulo 15. Ang matarong nga mga buhat sama sa kahoy nga naghatag og katangilahang bunga. Wisdom of Solomon 3 verse 15. So, kaning iya, katong pagtambok, kasagara ba kung magtambok na party at the Fresno, kung tas mga tawa, pusay ka na namin mga tawa. Batayan gani, ultimo imong pagsandok sa kanon, Bitaw. pagsandok sa sudan, Tinuod na. tanahon ka, ang inulitan sa mga kutsara, imong inungitan, tanahon ka. Nabigawan yung una-ana nga. Pagkanakon ko, kanang sosyal, imong tampungan. Pero dili gani, sosyal, buwan tanaw na imong, sa pagunit na imong kutsara, O, pero kanitin sa among probinsya sa Bukid, no? Sa Bukid lang, kinamot sa mala. Runs down the hill. Ang apuhan bitaw o sultigil sa mga apo kanang pinikuman nyo kaon dili magbit-bit-bit o bukog gilad tan-aon kung sa inyo kuman yung kaon daplin ang puyon mo daplin Pero, kung man sa dagupan ko na mga tungkol sila mga iro, mga hayop ba? adi na kami uban gudal binag mga bata magulit mo manag ka ng sudaan ba Ay, mga bata. dili ko sugot ang lolo nga dili ha gilad na-aon kuman yung kaon puyon daplin Definitely more of a talker. O yan, lalaki sa edad, sa style na ati press nga kanang ba mo kanang kaon bitaw nga parang anas probinsya nga pero kanon kanang baala gamay ang sudan butang sa daplin ko ang oh naina na to baala gamay butang sa daplin ya pakuha sa dito iya na irway no na dia kaon ka tag ito butang daplin alay mo na magka plastic lain mo da Iya, balik ko ka. balik ko dia kaon na si press Happy kayo ayaw adlok siya bautang dito Ay, hamon. Ginatol ko lang iya. Nay, uba na nagadyak. Kay gusto kayo imong kana gina na ti press Ana, kana gina na Dali ka na murot. They melt Di, na yung bandi murot at presyo niya. Iuli ba? Kana ba? Magdaghan kay kagkaon niya. Ini kuman mo kaon, di mo murot. Iuli ni mo dito sa... lain Dili ka nang ibutang sa kanang kusina ba? Kita mga tapay tao. Kaya may pati kayo. Portinigana nga. Lain kita na. Wala, inoy. Portinigana sobra ni mo. Dili ka ayon na. ang kanang sa mga on Guliat at impress ka ng palitan mo kaagama at matambong tag birthday party bisag tingnan tayo nato lang kanang lang okay ra na nga kanang bisag na isa dok niya imudyo ko lambuto nito Dili, oy. Dili, mayram ka na Kada bitaw. spoon. O sana imong gi table o sana table Table manner. manner. Table manners. So, table manners sa kinahanglan nga mao na ako ganahan mo ba kada paimutang nga kaon nga og gamay ra imong kuhaon pwede ra bang kamo
balik og kuha sa imong gustong kanon. Kaning Nga, hadot man to nga, mahurot na to iyang. Oh, mauna inana Ken Ate ko Pres. doon baro, nahurot na. Sige, ato Oh, lang daghan. daghano niya, unya, di na ba takibaw nga, di Ang man nakali. problema, dili ni mo mahurot. No? Di gyud na maurot Ate Pres, kay kanang ikay-ikay biya, nabi yan ilihilihi. No, O nailili. nailihilihi, di gyud ka, usa ka hunggit mo, mura na ka ginagaganahan mo kaon. Luod. Oo, mura bitlion ka. Sa inyo nga ba, naaba na inana? maumay akong nadunggan. O naanay ba ako, basta naagali ko ng mga panlitan, mga kasal, ibitaron ko mga kasal, probinsya, Ate Pres ba? Kanang ako mga amigo sa taon, tapos alkoy sa mga suoda mo. Basta inigsuod gali nimo, naios baboy nga gituhog, o kanang gituhog sa iyang ikog. O mauna, lilihin Ate Pres. Sa ito, sa may Ang o sa baboy, giputol. Onya, kanang inihaw na ba, giputol ang o. Onya, tuhugon og ikog bitaw sa iyang baboy. Mo ba? O, kanang tuhugon. Onya, Tuhog ka na. plan. ang baba ituhog dito Ah. sa baboy. Dayon. Ang lapo sa iyang tutunlan diri ka ng pintol. Oo. Nya ba gikas baba, nya ibitay na siya. Oo. Mauna mo na lihi na. Hmm? Oh. Dili Mauna ka di gyud ka mahutdan. Di ka mahutdan Ate Pres. Naamay mo tambong ka ka ng kumbira nga di ka ganahan mo. Oh, di ka ganahan, di ka mahutdan. Tuluod. Wala me, ini kaon ni mo sa kanon, murag wala ilang. Di ka ganahan mo kaon. Sa po murag kuan, ambot Ah, ba? balik ta sa sindi. Ah, sindi. Kanang unsa may buhato nato nga kon ate sulti sa bana nga kanang at ato siyang sultian ang iyang asawa kan atol humagkaon or before mo kaon kay mo das mo bayo sa anan. Di lang gyud niya pasukon. Kaya nga naman. Masuko lagi Ate Pres, dako kay Dako kaon. kaon. Maayo. Mudak ko man yung kaon. Ingnon lang nimo dog shot ingnon mo daya ko lay kuha day kay kuha. Dili. Ayo, lipayon lang na siya. Nuli pa yung lagi. Lingaw wala na perme. O nakayo na, na aron o dili nakaingon daghan mo to taon. binig na siya. Mahurot. Aw dilis binig na katos inna. Katong parte. Mahurot baka Oh, lagi. Ya. Ito mo takom sa kardiro ang Oh, isulta. limang kag murag Pero muhagop ko sa mabusog. Mahal. Murag ako. Ngano di ay. Humana ko kaon lagi pangutana ko. Sa man, pagplana. Ang kum-kum pa mo. Salamat mo na. Ay, dalawa na. Good ako ang puzzle, Tihon.